Ma'am Eli, kung mag-date mo sa lalaki, ikaw mo gasto? Sus ko. Palangutan na pa ba di ay naday? Kaklaro na. Imong ka-date estudyante. Apay sweldo, apay trabaho. Asa ba siya gasto nimo? Automatic good na. Kaya kung bayot mo gasto, pastilan. Usahay ba kani mga pangutana ba? Lami gud isaplag aning nangutana pod. Klaro na kaayo ang tubag sa pangutana. Iduot pagod og pangutana nagbalik. Kung tingali ang lalaki may trabaho na kana, posible nga ang bayot librihan. Pero padalagsa na mahitabo. Once in a blue moon na mahitabo nga ang lalaki manglibre sa bayot. Labi na ina ni Churake, sabi ka na haglibre ani nga murag sayangan man sa kwarta inikuot sa bulsa. Maramag mingon ng lalaki nga, ano kung gastuan ako ning hitsuraan ning bayotan eh? Hasag dahil na siya mo gasto na ako kay deserve na niya. Ano siyang pangita-pangitan lalaki? Ano magugma maglalaki? O di mirisi, ikaw mo'y gasto yot. Ikaw may nangitang lalaki, ikaw may nangitang kalipay, gisoong, gipalit man mo ang kalipay, nahalayot. Sige yot. O man ako, mayroon kong kuha ni uban nga mga bayot nga, swerte kay uban nga mga bayot nga, sila ko'y gastuan sa ilang mga lalaki. Iunsa ka na nila, no? Ako ko kasulayan ng mga day. Nga daghan pa kong madungog nga istorya. Ano bang common sense ba? Siyempre, ikaw ko'y mo gasto sa lalaki. Pero dili tanan. Nasa mga bayot nga sila gigastuan sa ilang mga lalaki. Labi na ito mga hitsuraan, bayi-bayi, tutuyan, lawasan. Yang mapareho na mo day nga dagko pamig abagas lalaki, dako pamig lawas sa lalaki. Kung ang lalaki mo gasto na murag na pugos, murag na hadlok, tungod kay mas dako paglawas ang bayot kay sa lalaki. Mura siyang nahulga, maong ni gasto na lamang. Pero in realidad, kami yon. Lapoy teknik nga, para ingno nila, nga lalaki may gagasto, tagaan-daan na mo sa kwarta. Para inikabot na mo sa restaurant, or ka na mga fast food, igot na lang matudlo ng bayot nga, kani ako, bi, ganahan ko ato, bi, na lalaki ray mo kuot. Pero, return of investment ra, kaya mo dang gihatagan siya para paglantaw sa audience, oh, garaunas, Ma'am Eli, oh, mo magigigastuan sa lalaki. Mindset, makadili po ta maulawan. Yung na, pa-bright ta, basta di ka hitsuraan, dapat bright ka. Kaya kung iwan ani yung mga itsura, magbitbit kag lalaki nga pirting wapuha, libakon dayon ka. Manang unhi dayon. Before sila makalibak sa imuha, usba ang dagan sa ilang huna-huna. Taga-ida ang kwarta ang lalaki. Kunya nilibugod imong gihatag kay para pagbayranay na, siya'y mo kuot, ingon din ang mga marites. Kuyawa sa bayot, swerte na kaisa nga tanan, gwapo kay lalaki mo, pagigastuan, merese, ilad ang mga marites. Mayra. Dahil mo na ino ng lalaki nga ang sukli, itunol na ko ha. Hindi ko magbayad, itunol ng sukli. Makaingon pa ko silang, grabihan na gud si Ma'am Eli, mura di dagko kay abaga, mura di ligon og mga bagtak. Gitagaan pag kwartas lalaki, ilad na pod. Ana ra mga day. Mao nang ayaw na ko niyang pangutan Pangutan na pagud mo. Ma'am Eli, kung mag-date mo sa lalaki, ikaw mo gasto. O sa ko dire, Disney princess. Panalagsara, gastuan og lalaki ni mga lisngag og ilong unya hagsa kay buna. Onhanadaan ta mo. Onhanadaan ta mo. Lagot ko ninyo. Para wala may kasulting daotan din ako. Onhanadaan ta mo kay ganahan man mo akong daoton ang akong kaugalingon daan. Usa pa mo makasulting daotan. Tarungay ni mga desisyon sa kinabuhi mga day. Lagot ko ninyo ha. Bitaw no. Muanes yung ko ninyo mga day. Kaya sige magunig balik-balik nga pangutana. Ma'am Eli, nagugma kag lalaki? Or na kay love life? Siyempre day, bayot ko day. Naghinam-hinampod ko mga day. Nga naagoy lalaki, nga mahigugma sa ako Nisulay na kog sulod. Ako pong gisulian kung maswertian ba ko pag abot sa gugma sa mga lalaki. Apan wala man ko'y swerte. Niundang na lang ko. Wala nga man pugpugson ko na ko akong kaugalingon. Nga maalaan man tang iyuan. Maalaan man tang amahan. Usahay. Maalaan pa tang bodyguard. Kaluoy gud in taon sa bayot nga pareho na kog hitsura. Unya makadungog patag istorya nga mong ingon dayon nga. Kaswerte kayo sa bayot. Nakatunong og gwapo kay nga lalaki. Murag yun og nakadaog og loto. Grand prize. Ang lalaki in taon. Murag yun og nasunugan. Di sa dagway na sa bayot. Di lumay dagway na niya. Grabe, kay mga istorya sa ako
Pagi mo pang gabain, no? Siyempre, nisulay lang po ko pag-abot sa gitawag o gugma. Pero sa kadaghan akong gisulian, I failed so many times. So, I conclude nga dili gud para sa ako ang partner. Natingali special someone. Pero kanang uyab-uyab gyud, dili gyud para sa ako Gidawat na po na nako, day. Manalamin ra ko usahay para makarealize ko balik. Taro ngayon yung mga desisyon sa kinabuhi kay na. Laitan ako yung mga palopyan job.